everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Unsay mahitabo kung matultulan ni Virgilio Pineferte kini atong gitaguan ug may buhaton sa dautan kanato. Andam ko mamatay. Sangan sa tungkog mga akong panalipdan ug labanan. Eliakim, Kung sa una kong pagpanalipod nimo, nasamdan ko bala sa armas gikan sa sakop ni Pineferte. Nihigayo na. Naobligasyon ko na ang pagbantay nimo. Andam ko na ibuhis ang akong kinabuhi. mamatay kong kauban ka, Eliakim. Sa... Kinsa ang maong tao, Daddy? Apo sa gipayalan ko sa atong rancho, iyo. Mo ba? Apo na siya ni Manong Herodio? Oo. Apo na Herodio, katong barumbado. Unsa man gid imong plano, Dad? Unsa? Daddy Virgilio? Iyo rin ito. Himuon kong makaluluoy katong Eliakim tungod kang Judea. Nindot ng plano na, Daddy. Maayo ng pagi. Atong ipakita ang atong kabangis ngadto sa mga tao nga nakahimo og sa kanato. Aron sila mahadlo kanato sa pagbuhat sa ingon iho, dili ba? Oo, Daddy. Husto ka. Tinood ka na. Og mo atong himuong sample katong Eliakim og Judea. Judea. Eliakim. Dili ko gid mahimong kalimtang kini iyang kipuhat nako. Dili kada. Bayaran kini ninyo og mahal. Judea. Pasalamat ka nga sa imong kapobre. Pero gidaginot pagit ka. Luyos akong pagkabugtong anak og sapian. Huwag kay kapaos bayana ka. Salbahis ka. Traitor. Pagmahay ko baya. Nga nung wa ko din hilabdang niyang pagkababahay. Og ikaw, Eliakim, makita mo niya ang imong gipangita. Ang pagyatak mo sa akong pagkatao o ang pagtandog mo sa akong garbo. Hahay, pastilanday. Uy, dumalayon ka kining relasyon ninyo ni Renita. Unsa? Ay, ibebitaw inday ay. Aw, papabasilo alamang ko ha. Pero, mamangog ka na ni abot sa kong hunahuna. Mga kuan lang ka na inday ba? Mga panahon ba lamang? Nganong ka na manggid, ha? Manarosaura? Ay, tungod manggod sa ako ang tanaw mangguday. Ay, parihas manggod ka mo pulos mga sipukaw ug ula. Manarosaura? Ingon sa may punto ka san? Hinday, Brina. Ay, kuan manggod. Pagkadugay ko namang gayod nga nag-aalagad ka ni mo din sa inya. Pagkasuhito ko na lamang yun in taon ni mo. Ug abi mo, hinday, Brina. Ganing imuhang kinaiya no ha? Ay, dili mo kan iglagyo sa kinaiya sa bantong anak ni Virgilio Pineferte. Ay! Naimuot ko ni mo, Manarosaura. Ha? Uy, kay nga naman, inday. Nga nung nahimuot ka magkuno na ako, Tungod kay husto ka ng imong mga pangagpas. Ay, Kaya ko bitaw mismo. Nakunaw naman kong sama ni Ana. siyanan ko di ay inday. Abi ni mo manang. Kang ranito lang ko nagpagkabuang og samay ng klasiha sa gugma. Aw, ay gugma na gayud ka ng tinuuray, inday. Ay, wala na kayo lain.
Siya ka manang. Tinuuran na juga kinayang pagbati nga rin ako. Uyab na gud meron. Inday. Aw, kuan, hinaot po unta. Nga anang imuhang pagbate. Ay, dili ka magharas-haras. Unsay haras-haras, Manarosara? Ay, ang ambot kung ipasabot ba nga, dili ka unta magdali-dali, Inday. Nga, mataglihok mo uban kaniya, ay planadong daan. Pino o pinahimutang. Ug labaw sa tanan, Inday. Klaruhon ko lang yun ni ha. Nga dili mo dayon itugyan ba niya ang imong pagkababay? Ayo, oo man, mao ka na. Kay importante gayud kaayo ka na, Inday. Ang pingi gayud intawon ka na. Na? Human na hinuon? Salay human na noon, Inday. Manang, ako na natugyan kang ranito ang tanan ako. Apil lang akong pagkababay. Butang niya ka diya. Usalan ko da ay, Inday. Imo na di ay gipasinsyo, Anday. Oh, mao ba? Wa ko magdahom. Ngayon ka ba di ay na nakaaptik sa babae? Oh. Siya nga akong napahimungtan sa akong kahigwa husdad. Nga alang unta kang Judea. Oh, kung mao ka na. Hagda na yun, o kami yun. Kay dili ta kinidugay-dugayon. Minyo idayon si Brina Garces. Aron maangkon mo na ang tanan. Ilabi na gayon ang mapa sa treasure sa karaang panahon nga tuwa sa libro sa kasaysayan. Yes, Daddy. Ako nang hagdon og kami niyoon si Brina Garces. Ug human ko unya mapanag-iya ang maong mapa sa karaang treasure. Ato na yung kining pangitaon. Araw kita, Daddy. Mo'y makapanag-iya. Nalipay kaayo ko sa mo karong kasuon ni Ranito. Isip amahan og anak. Dugay ko na kaayo kining gipangadoy. Og niya, nahitabo na gayon. Sa dili madugay. Makabato na gyud og katumana ng ako mga pangandoy nga makasal sila sa Brina Garces. May usa gayon unya ang duha ka mga salingsing sa nagkabanging kaliwatan kani adtong unang panahon. May usa ang Benepuerte ug Garces. Human unya sa kasal nila ni Ranito ug Brina. At ta sa tusuking restaurant. Mga unta. Abi mo, happy kay ko. Tungod kay love ko kayo ikaw ranito. Love sa kay tika, Brina. Nananimo ang gugma nga kanhi. Dito lang ako gi-focus tang Judea Florante. Salamat ranito. Salamat. Ikaw ang babae nga akong pakaslan, Brina. Si Judaya di ay. Kasilag may akong gibati niya. Dito mo ng panahon. Kining dapita. Gipanag-iya ni Simon. Si Simon nga usa kang mag-iitang kriminal. Ug usa sa mga pirtugo kani sa kultong sungayan. Ug kun wa ko masayop. Kanang nagbuntaog nga dako ug habog kaayong pangpang. Maugid ka na ang latrangka. Kudiin, naadi ay panglubong ang daghan kaayong mga bulawan o mga diamante. Huwag makapanag-iya sa mga bandi. Wa. Kinahanglan nga mabutang na kalimot ang tanan. Kanahimo na balang ka ng tipik o kabahin sa buhing kasaysayan.
Abi na kung diin ka na paingon. Dito ra ko sa babaw nga bahin. Sa bukid-bukid ng Jotay. Doon na nasap ko na matikdan. Duha ka tao nga nangapayo. Unsa? Eliakim, nabala ka na gyud ko. Mamiya na lang ta dinhi na. Tingalig matutulan na gyud ta dinhi ni Mr. Virgilio Pineferte. Magpabilin kita ni Ining Dapita. Sumpayan ta ang karaang kasaysayan ni Ining Dapita. Sa kapanahonan pa sa kultong sungayan. Eliakim, Nahibaw ko. Naglibog ka na sab kung sibot ipasabot sa kong ipamahong. husto ka. Naglipog ko, Eliakim. Kalimti ka na bahin ha. Ang isulti ko karon nimo mo ipaminawa. Unsa man, Eliakim? Kaniadto. Gatusan na ka mga katuigan ang labay. Dinhidagan si Lidjula. Dini siya mutago. Kay gipangita man siya sa bangis nga supreme leader sa kultong antikristo nga si Draco. Alang sa paghalad. O kana. Naghiskot na sa siya sa maong pangan. Lidjula. Si Lidjula niya itong panahon na. Hinigugma siya ni Samuel. Gamoy unang apuhan nila ni Virgilio o Granito Vineverte. Unsa? Sa pagkakaroon, murag lisod pagid alang nimo ang pagtuo sa ako mga puhong. Please, husto na. Ikot na. Undangan na ka na. Aron dili ko makaingon sa kong kagalingon. Nga husto sila sa ilang pagtuo. Nga napuang ka. Judea, Sorry. I'm so sorry. Pero dili ko gusto nga maghiskot pagkagsama ni Adto. Lain kayo eh. Weird kayong paminawon. Judea. Halaot ka, Eliakim. Nga may traidor ka na ako. Kay mabilanggo ka sa pahamtang ko nga sa laod. Ingon ko ni anak nga masuko. Do sa bukog. Hangtod nga imuon niyang pagkamahayan sa tibuok mong kinabuhi. Hello. Ranito, iyo. Dad, hay mo ka karon. Oh, niya ko sa police station. Iho, kaya nga naman dayo ta. Wala good. Nagsusilan ko. Iho, doon ako'y mayong balita para kanimo. Ha? Unsa ka na, Daddy? Ipasaka na karong adlaw na ako ang kaso. Bato kang Eliakim. Kaso nga unsa ka na, Dad? Ang pagdagit kang Judea. Kung mga na Tito Virgilio, dakpon sa mga pulis si Eliakim. Oh, iya. Og, ni higayon na, gisunda na siya sa mudakop kaniya. Samtang namalit sa katsanggihan dito sa Bukiran Bahin, ang Barrio Latranca. Wa siya swerte, Tito Virgilio. Di malas lang siya. Gidumtan ko siya. Doot sa bukog ang akong pagdumot sa mga taong traidor. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.